pagyanak ti gumang katagpuan sa mga pari ug ang mga pangulo sa mga Judio dito sa palasyo ni Caifás, ang pangulong pari. Naglaw sila sa pagdakop kang Jesus, sa tago ug sa pagpatay kaniya. Bibingol sila, kinahanglang bilin nato, pinigitulong sa kasahulugan. Kay tingali unyag, maghimog kagubot ang mga tao. Samtang dito si Jesus sa Betania, sa balay ni Simon nasanlahon, may usa ka babae nga nituol kang Jesus. Dala niya ang usa ka tipod nga alabastro, nga puno sa mahalon kaayo, nga pahumot ug himubo niya kini sa ulo ni Jesus. Samtang nagkaon siya, nakakita ni ang mga tinunan ug nangasuko sila nga naingon. Kini pahumot ang mahimo untang ibaligyan mahal ug ang haling ikahatag nato sa mga kabus. Nasayot si Jesus sa ilang gisulti ug miingon siya kanilang sa mukon. Maninyo kining babae, maayo ang iyang gihimo. Alang ka nako, ang mga kabus kanunay ninyong ikaupat, apan ako dili. Ang gihimo niyang pagbubunini, pahumot sa akong lawas, maulpat andam alang sa paglubong kanako. Hinong dumikini, bisan asay wali, kining maayong balita sa tibuok kalibutan. Ang nahimo, ngining babaye, isukilong gayot, alang sa iyang handumanan. Nga kabus kanunay ninyong ikauban, apan ako dili ug ang halong kaayo. Napahumot ug ipupuning pahumot sa balay sa mahalong kaayo. Napahumot ug kinubong iya kini sa ulo ni Jesus. Samtang nagkaon siya, nakakita ni Jesus.